Hello guys, shout out sa tanan guys sa matag adlaw. Mao ni ang atong trabaho guys. Nagbinding tagabilya guys para stirap na pod para haligi o kulom sa atong tutukuron karon nga gate. Tulo ni kahaligi guys sa gate dinhi sa atong lungsod sa Nasipit. Atong sugdan guys ang trabaho nga dili na to matugkad kung mahuman o mas mayo mahuman guys ang atong mga project sama sa mga gi plano sa pamahalaan sa atong dapit dinhi sa Nasipit. Atog yung pinagkamutan guys nga maka survive ta matag adlaw aron makuha na to ang atong matag gamit o kinanglanon sa atong kinabuhi. Shout out sa tanan guys sa matuod na to nga pag alam sa matag video o sa thank you sa like, comment, share o saan